0957-22-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, aduna sad sila'y ready-mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, buso kong init, dali na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay. Lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Villaflores Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga Hilongos nun. Ano na kini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga adunay digital nga x-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao. Kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe o ang medical director
direktor sa Villevers Clinic si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilungosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Kapitan Francisco Kikoy Flordelis ang nangu sa revolusyon sa mga Hilungosnon batok sa pagpangabuso sa mga katsila sa wahi nga bahin sa tuig 1890 hangtod nga nilayas ang mga banyagang mananakop o gipanguluhan sab niya ang pagpagigubat batok sa puwersa sa mga Amerikanong sundao nga nisakop sa nasod ug maoy nibanos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giisip siya nga lokal nga bayani sa lungsod sa Hilongos gumikan sa iyang gipakita nga grabing pagmahal sa kagawasan alang sa mga Hilongosnon gikan sa mga dayo nga mga mananakop. Ingon man ang iyang way kinutuban nga kaisog sa pagatubang sa tanang mga hagit gisan pa man sa kalupig sa gidaghanon sa iyang mga sakop og sa kalupig nila sa gidaghanon og kalidad sa ilang mga hinagiban sa pagpakigubat. Kana mao gibilin nga legasiya ni Kapitan Kikoy Flordelis. Kapin sa usa ka gatos ka tuig na ang nakalabay human sa pag-ula niya sa iyang kagalingong kinabuhi sa pagbatok sa mga dayo nga mga mananakop. Apan sa linghon pa ang panginaraw ni Kapitan Kikoy, dili siya usa ka bayolente nga matang sa pagkabata. Gani gihulagway siya nga usa ka well-mannered ug maayo nga pagkamatuto. Sanglit gipatungha siya sa iyang maginikanan sa mga prestihiyoso nga mga tunghaan didto sa dakbayan sa Sugbo. Sigon pa sa mga sugilanon nga hapit tanang maayong hiya sa usa ka batan-ong lalaki ang anaa ni Kapitan Kikoy. Mantigo siya mopatugtog sa daghan nga mga instrumento sa musika. Hanas usab siya sa pakigdebate ug sa pagbalak. Di usab malupigan ang iyang kahaniti sa pagdibuho ug mga hulagway ug yun man ang pagpintal. Nagunasab siya sa akademya sa tanang eskwelahan nga iyang natambungan. Ang hohongihong atol sa iyang panahon mao nga dali ra usab siya nga makadani sa interes sa kababayen-an gumikan sa kaambungan sa iyang panagway dinuyugan sa iyang mga abilidad ug kalantip sa iyang pangisip. Ang kahimtang sa kinabuhi ni Kapitan Kikoy sa wa pa siya mo intra sa kalihukan sa katipunan gihulagway nga hamugaway og inila sa katilingban ang ilang pamilya. Apan gibayaan kining tanan ni Kapitan Kikoy ang kahayahay sa usa ka normal nga kinabuhi ug gibaylo kini niya sa dakong sakripisyo sa pagtago-tago sa pagbakigbisog niya alang sa kagawasan gikan sa mga pagpangabuso sa mga mananakop nga banyaga. Sa pag-intra ni Kapitan Kikoy sa kalihukan sa katipunan, dito unang nasuwayan ang iyang abilidad sa gira sa Iloilo. Ubos sa liderato ni General Lukban. Gikan dito ni uli si Kapitan Kikoy sa lungsod Silongos o padayon siya sa iyang pagpagigbisog batok sa mga katsila. Ubos na sa liderato ni Major Papa Rios o dinhi na giisa ang iyang ranggo sa pagkakapitan o gitahasan sa revolusyon sa Bagatang Kasadpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Ang grupo ni Kapitan Kikoy gitawag og mga pulahan. Nagbase sila sa bukirang barangay sa Santa Margarita sa lungsod Silongos. Usa sa mga resulta sa kamanggiita ni Kapitan Kikoy mao nga nikagiw paingon sa dakbayan Sugbo ug sa ubang bahin sa nasod ang mga abusado nga mga katsila nga nagpuyo sa lungsod Silongos ug sa tibuok jurisdiksyon ni Kapitan Kikoy nga gikan sa Baybay hangtod sa Maasin. Sa tanan nga mga nibarog og nakigubat sa mga katsila sa lungsod Silongos,
si Kapitan Kikoy lamang ang gikaintapan o gikasilagan pag-ayo sa mga banyaga gumikan sa kadaghan sa mga Gwardiya Sibil nga nasugamak sa estilo sa pagpakigubat ni Kapitan Kikoy nga tira dayong dagan o dili magdugay sa pagpakigsinukliay og bala sa iyang kontra. Sa laktod, guerrilla warfare ang gigamit ni Kapitan Kikoy nga niresulta sa pagkamatay sa daghang mga Gwardiya Sibil hangtod sa ilang pagbiya sa nasod ngadtong 1889. Ato sa pagbanos sa mga Amerikanong sundao sa pagsakop sa nasod, subli nga nitukad si Kapitan Kikoy sa bukirang barangay sa Santa Rita, kuyog sa iyang mga insurrektos og subli silang ni alsa og armas batok sa mga banyaga. Ang mga Amerikanong sundao nihulagway ni Kapitan Kikoy nga usa ka idlas og dangog pashalwan sanglit bisan pa sa makapilan nila siya hapit na gyud nga masignit. Apan sa kalit lang mahanaw daw buwa si Kapitan Kikoy sa iyang gikahimutangan og makaikyas gikan sa kamot sa mga Amerikano. Giingon nga adunay anting-anting nga gigamit si Kapitan Kikoy. Matod pa nga usa ka payong ang iyang anting-anting. Iya lamang kining ibukad sa gayon nga maapiki ang iyang kahimtang og mahanaw siya daw buwa og makaikyas gikan sa iyang mga kontra. Sa kaidlas ni Kapitan Kikoy, nisangko yun sa pag-ulbo sa grabing kasuko sa mga Amerikanong sundao nga naghuwis di kutsilyo ang mga banyaga sa tibuok lungsod sa Ilongos og gidaoban pa gyud nila og naugdaw ang simbahang Katoliko sa lungsod. Gumikan sa way bisan usa sa mga hilungosnon ang nitug-an kun asa si Kapitan Kikoy. Apan bisan pa man sa iyang kaidlas o kadangog, nahog ra gyapon siya sa kamot sa mga banyaga. Kinihuman nga ang usa sa iyang mga sinaligan sa kaliukan ang nibudhi kaniya og nahaylo sa gipatong nga ganti sa ulo ni Kapitan Kikoy. Gumikan sa maong pagbudhi, gibanhigan sa mga Amerikanong sundao ang grupo ni Kapitan Kikoy nga nikanaog gikan sa ilang kampo sa bukid. Sumapas kasaysayan nga sa pagsibaw sa sipa nga buto sa armas de fuego, giingong naigo si Kapitan Kikoy sa iyang dughan og natagak kini sa iyang gisakyan nga kabayo nga puti. Samtang ni alibuag sa pagpanagan ang pipila sa iyang mga kaubanan, nyatong higayuna, biniyaan si Kapitan Kikoy nga naghigda sa yuta o samaran. Gialairongan sa mga Amerikanong sundao si Kapitan Kikoy. Apan, wa sa iyang plano ang magpadakop ng buhi sa mga Amerikanong sundao. Bisan pa sa samad pinusilan nga iyang naangkon, nibonot siya sa iyang armas de fuego og nibaw sa pagpusil ngadto sa mga kontra. Apan sa kalimitado sa iyang mga bala, pipila lamang sa iyang mga kontra ang iyang naigo. Pero wa mohunong si Kapitan Kikoy sa iyang pagsukol. Nikuha siya sa iyang laing hinagiban nga sundang og gipanigbas niya sila kutob sa moduol nga mga sundao hangtod nga nahotdan siya kusog gumikan sa kadaghan na usab sa mga samad pinusilan nga iyang naangkon hangtod nga nabugtuan siya sa iyang ginhawa didto sa Barangay Concepcion sa lungsod sa Ilongos Disyembre 29, 1901. Sa kadako sa kasuko sa mga Amerikanong sundao ni Kapitan Kikoy, giingon nga gikan sa dapit nga iyang gikamatyan sa Barangay Concepcion. Gigapos nila ang iyang duha ka mga tiil o gihikot ang pikas tumoy sa pisi sa usa ka kabayo. O gikan sa Barangay Concepcion, giguyod sa kabayo ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy hangtod sa plaza sa lungsod sa Ilongos. Kapin kun kuwang 7 ka kilometro nga naguyod ang patayng lawas ni Kapitan Kikoy. O pag-abot nini sa plaza sa lungsod, wa pahilabti sa mga banyagang Amerikanong sundao ang patayng lawas niya bisan pa man sa iyang mga pamilya. O gipabilin kini nga makita sa publiko sud sa tulok adlaw. Ang tuyo sa mga Amerikanong sundao mao ang pagtisok og kahadlok sa dughan sa mga hilungos nun aron nga di na sila musukol pa ngadto sa mga Amerikanong sundao ug undangon na nila ang ilang pagrebelde sa mga Amerikano. Hangtod karon way nasayod kung hain gyud ang eksakto nga dapit nga gilubngan sa mga Amerikanong sundao sa patayng lawas ni Kapitan Kikoy. Usa sa mga gituohan nga gilubngan sa iyang patayng lawas mao ang bakante nga luna sa kilid nga bahin sa kampanaryo sa simbahang Katoliko sa lungsod Ilongos. Bisan pa man sa bangis nga kamatayon nga nihaguman ni Kapitan Kikoy sa kamot sa mga Amerikanong sundao, wa kini makapaong sa kainit sa mga hilongos nun sa pag-angkon sa kagawasan.
Hinoon, nagapaturok ang iyang kamatayon sa dugang pangkaisog sa iyang mga kaubanan sa pagsukol sa mga banyaga. Agig paghandom sa legasiyang gibilin ni Kapitan Kikoy ang Kalye San Antonio, ang gipahidungod nga kalye alang kaniya o karon gitawag kini og Captain Francisco Flor de Lis Street. Si Kapitan Dionisio Icto Bilbar o mas naila kaniadto sa mga hilongosnon sa tawag nga Kapitan Icto, ang labing una nga formal nga napatik sa kasaysayan sa lungsod sa Ilongos nga municipal president o mayor sa kasamtangan nga panahon. Gitudlo siya sa mga mananakop nga mga Amerikano nga municipal president niadtong 1904 ngadto na sa 1905. Apan dili ingon niya na kasayon ang naagian ni Kapitan Icto. Sa wa pa siya matudlo nga municipal president sa mga Amerikano, siya ang sinaligan sa banggiitang bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Francisco Kikoy Flor de Lis. Giisip nga siya ang tuong kamot ni Kapitan Kikoy sukad pa sa ilang pagpakibisog batok sa mga katsila o sa ilang pagpagigubat sa panahon sa pagsakop sa mga banyagang Amerikanong sundao sa lungsod sa Ilongos nitong 1889. Human nga nagmalampuson ang mga banyagang Amerikano sa pagpatay sa gikaintapan nga bayani sa lungsod sa Ilongos nga si Kapitan Kikoy Flor de Lis nitong tuig 1901. Wa mapaong ang kainit sa mga Hilongos noon sa pagbangita sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Bisan pa man sa gipakita sa mga Amerikanong sundao nga linuog nga pagpatay ni Kapitan Kikoy, apan ang iyang sinaligan nga si Kapitan Icto Bilbar wa gyud batia og bisan gamayng kalisang at tubangan sa mga banyaga. Siya maoy ni bano sa paghupot sa rinda sa revolusyonaryong kalihukan sa lungsod taliwa sa kagamayra sa ilang mga sakop o kalupig sa ilang mga hinigiban itandi sa mga modernong armas sa mga Amerikano. Sa pagkasayod sa mga Amerikano nga si Kapitan Icto ang nibano sa pagtimon sa liderato sa mga insurrektos. Makapila kay gayon kini nga gihaylo sa bisan unsa na lamang nga butang, kabtangan o posisyon sa gobyerno aron lamang nga undangon na niini ang gipanguluhan nga pagrebilde batok sa mga Amerikano. Apan si Kapitan Icto Bilbar ang nagpabiling tig-ah nga nitamod sa gibarugan sa iyang gitahod nga leader kaniadto nga si Kapitan Kikoy nga makigbisog alang sa kagawasan gikan sa mga kamot sa mga banyagang mananakop. Gumikan niini gipadayon ni Kapitan Icto Bilbar ang nasugdan nga pagpakigbaka ni Kapitan Kikoy Flor de Lis. Apan sama sa nihaguma ni Kapitan Kikoy, si Kapitan Icto Bilbar usab na biktima sa usa ka mabudhion niya nga kauban sa kalihukan. Gibanhigan si Kapitan Icto Bilbar sa mga Amerikanong sundao ug sama ni Kapitan Kikoy way plano nga magpadakop nga buhi si Kapitan Icto Bilbar. Bisan pa man og samaran na kini sa nakadaiyang bahin sa iyang lawas, apan iya pagyapong gihulbot ang iyang pistola o gipamusil niya ang mga Amerikanong sundao. O sa dihang nahurot na ang iyang mga bala, iyang gibunlot ang iyang sundang nga gitakin sa kilid o nagkigtinigbasay kini sa mga banyagang sundao. Bisan pa man sa iyang naangkon nga mga samat pinusilan sa nakadaiyang bahin sa iyang kalawasan. Giingon nga nakapatay sab o pipila ka mga Amerikanong sundao si Kapitan Icto taliwa sa iyang kahinta nga samaron hangtod nga nahutdan siya og kusog og nalupig yun siya sa mga banyaga. Apan sukwahi sa kapalaran ni Kapitan Kikoy, wa siya tiwasi og patay sa mga Amerikanong sundao. Hinoon sa pagkakita sa mga banyaga sa iyang kahimtang nga wa nay kusog nga ikasukol og naputos na mga samat pinusilan dinunggaban og naputos bunog ang iyang kalawasan, gipatambalan kini sa mga Amerikanong sundao hangtod nga naayo og nakabaton pagbalik si Kapitan Icto og kusog sa iyang lawas. Sigon pas kasaysayan nga wa mahiagumi ni Kapitan Icto Bilbar ang kapalaran nga naangkon ni Kapitan Kikoy nga linuog ng gipatay. Sanglit, nakita man sa mga Amerikanong sundao ang grabing dedikasyon o kaisog ni Kapitan Icto sa paglaban alang sa kagawasan sa mga Hilongos noon gikan sa pagpanakop. Ilang nakita ang samang kaisog o ang way pagpanumbaling sa ilang kagulingong kinabuhi ni Kapitan Kikoy Flor de Lis sa gipakita ni Kapitan Icto Bilbar. Alang lang yun sa kagawasan sa Hilongos
og nakaamgo ang mga banyagang Amerikano nga usa kini sa mga mithi sa maayong leader hinungdan nga wa nila siya patya og gitudlo pa hinoon nga maoy labing unang hilungos nun sa kasaysayan nga formal nga nahimong municipal president sa lungsod sa Ilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Nyatong dekada 90 atol sa pag-usab sa mga panghan sa mga kalye sa lungsod sa Ilongos, ang kalye Santa Barbara kung asa karon nahimutang ang Lulalos Bake Shop mao ang kalye nga gipahinungod sa kamabayanihon nga buhat ni Kapitan Dionisio Icto Bilbar. Ang dedikasyon, pagmahal sa lungsod ug ang way talaw nga paglaban alang sa kabulahanan sa kinamag-an nagipakita ni Kapitan Icto Bilbar mo'y usa sa mga mithi nga angay ug matarong lamang nga panaminan sa mga bag-ong henerasyon karon sa mga hilongos nun. Barangay Concepcion. Sigon pa sa mga katigulangan nga way maisip nga klaro nga mga lumulupyo ang maong dapit kaniadto sanglit matod pa nila sagad sa mga Pinoy-anan kaniadto nagkatag. Adunay mga panimay nga naa sa sud sa kalasangan. Apan kasagaran sa mga residente anaa nakulukar sa duol sa lagnason. Gumikan sa ang lagnason mao ang nahimo kaniadto nila nga agianan kun motugbong sila sa lungsod sa Ilongos sanglit wa pay kalsada gikan og paingon sa maong lugar. Sa pag-abot sa mga Amerikanong sundao niadtong 1898 nahimuan og kalsada gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa gitawag nila kaniadto og bag-ong lungsod nga karon mao ang Barangay Concepcion. Gumikan sa pagrebilde ni Kapitan Kikoy ug mga kaubanan niini nga mga insurektos nga tuwa nagbase sa bukirang bahin sa karon gitawag og Barangay Santa Margarita. Mao nga gihimo nila ang maong kalsada aron nga dali silang magadagan paingon dool sa kampo ni Kapitan Kikoy ug gani naghimo pa ang mga Amerikanong sundao og trinchera o gihimo nilang base militar ang karon mao ang puro 4 sa bag-ong lungsod o Concepcion sa kasamtangang panahon. Atol sa pag-okupar sa mga Amerikanong sundao o sa kadlaw niya na pasado alas 3 sa kahaponon matod pas katigulangan nga giatake nila ni Kapitan Kikoy ang trinchera sa mga Amerikano ug diin nalupig nila ang mga banyaga. Gumikan sa nakalitan ang mga banyaga sa pag-atake sa grupo nila ng Kapitan Kikoy. Apan wa magdugay, niabot sab ang bagang duot sa grupo sa mga Amerikanong sundao nga niresponde sa gihimong pagmangatake sa grupo sa mga rebelde. Apan pag-abot pa nila dito sa maong trinchera sa bagong lungsod, wa na sila naabtan pa nga Kapitan Kikoy. Sanglit, dali usab nga nakasibat ang pundok sa mga rebelde sa dihang ilang nakita nga nagpadung na sa trinchera sa bagong lungsod ang grupo sa mga Amerikanong sundao. Mao na lay naabtan sa mga banyaga ang nagpasad nga mga kinan-an ug ang dakong kawa nga maoy gilutuan sa mga rebelde sud mismo sa trinchera sa mga Amerikano. Sa kasuko sa mga mananakop sa gihimo sa mga rebelde sa ilang base militar, gidauban sa mga banyaga ang tanang mga panimay, magagmay man o dagko, kutob sa ilang makita, nahurot sa pagpangaog daw ang kabalayan sa bagong lungsod. Naghilak na lamang taon nga nagsudong ang mga lumulupyo sa nagdilaab nilang mga panimay. Samtang nagpaantaw sila sa bukid sa Barangay Paa ug sa Siginon, hapit tanang residente niya itong higayuna tapot lamas lamang taon. Og pagkahuman sa sunog, nanghagdaw na lamang sila sa mga butang nga wa mapil pagkasunog sa ilang mga nagdilaab nga mga panimay. Sa tuig 1936, niabot ang usa ka Mr. Babcock nga usa ka Amerikano nga magtutudlo ug diin gimando niini ngadto ni Teniente del Barrio Gil Losada sa pagpangita sa mga utlanan sa yuta nga gidonar sa usa ka pamilya sa bagong lungsod nga alang sa katukuran sa eskwelahan. Nasayran ni Teniente del Barrio Gil Losada nga sud sa yuta nga gidonar alang sa eskwelahan adunay pipila ka mga pamilya ang nanimuyo niini. Gimando gidayon ni Mr. Babcock nga palayason ang mga pamilya gikan sa yuta nga alang sa eskwelahan og human nga gipalayas ang mga pamilya sud sa yuta sa eskwelahan, wa pagyud mahuman ang ilang kalbaryo. Sanglit gipatawag sila ni Mr. Babcock o
o gipaapil sa pugsanon nga trabaho sa katukuran sa eskwelahan sa bagong lungsod. Way nahimo ang mga tao nyadto gawa sa pagbagulbo lamang o pagtuman sa maong kamanduan. Pag-abot sa tuig 1938, sugod na nga gihimo ang nakadaiyang kalsada sud sa bagong lungsod. Ang daan gikan sa lungsod sa Ilongos paingon sa baryo gitawag og Inocentes Villaflor Street. Sanglit atol sa iyang panahon natapos ang kalsada paingon og gikan sa Ilongos. Nahimo sab ang irrigation system sa maong dapit nga hangtod karon napahimuslan pa sa mga tao ug ingon man ang katukuran sa kapilya sa barangay. Sa pagtapos sa ikaduhang gubat sa kalibutan, sugod na nga nilagsik ang lokal nga ekonomiya sa maong lugar. Ug diin sagad sa mga tartanilya kaniadto nga maoy muhaton og mukuha sa mga negosyante nga namaligya anha mag-standby sa Purok 4. Ang Purok 4 mo'y nahimong sentro sa komersyo sa maong dapit. Ug diin ang magtiayon nga gikan sa Barangay Makinhas sa Dakbayan sa Baybay maoy nag-unang negosyante sa maong panahon. Ug gumikan niini gitawag ang Purok 4 nga Makinhas. Ang Purok 4 lamang ang gipasabot sa tawag nga Makinhas ug dili ang kitibuk-an sa baryo. Sanglit ang opisyal nga pangan sa barangay nga natala sa talaan sa gobyerno mao man ang santos nga patron niini sa baryo nga Immaculada Concepcion o Barangay Concepcion. Apan sagad mga tao kaniadto motawag sa kinibuk-ang baryo nga Barangay Makinhas. Sa tuig 1951 nahurot sa pagkagayot ang tanang kabtangan ug daghan sa mga lumulupyo sa Barangay Concepcion ang nangamatay ug daghan sab ang hangtod karon wa pagyapon kita. Gumikan sa distroso nga bagyo nga Ami nga nilunop sa dakong bahin sa kitibukan sa lungsod sa Ilongos ug ang Barangay Concepcion anaaman sa daplin sa salog wa sila makalihay sa gihatod nga dakong kadaot sa maong katalagman. Taliwa sa tanang mga pagsuway nga nahiaguman ug nagian sa Barangay Concepcion. Ang mga lumulupyo niini sukad kaniadto hangtod karon pabiling lig-on sa ilang pakigbisog sa kinabuhi ug nga karon ang Barangay Concepcion mao ang nag-una nga barangay sa lungsod sa Ilongos nga labing malambuon ug adunay lagsik nga ekonomiya. Sa kasamtangan, ang barangay gipamunuan sa lig-on nga haligi sa ilang katilingban nga mao si Kapitan Crispin Fulache o mas na ila sa tawag sa mga taga-Barangay Concepcion nga si Mano Ipin. Ang lungsod sa Ilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga kasila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Ilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o tyorya kundiin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin usab gikan ang mga unang mga tao nga nanimuyo dinhi. Ang unang nga tyorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong tyorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kaniadto hangtod karon wa manggibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawa sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga tyorya mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Ilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puti pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano. O iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o gitubag kinig nose.
nidason sab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga hilongos. Apan ang maong teorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit, base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo lamang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita o sa mga paring Agustino nga mga katsila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang din sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatutong nga teorya ug maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos mga manananggat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi o ingon man sa kaambunda sa panginabuhian. Ang mao nga teorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa matag dila sa usa ka lumad nga Hilongos nun. Mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana ang mga isla sa Bohol ang bihas lamang og gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Ilongos ug sayon ra kay kini nga rumbohon sa ilang mga sakinan sa kadagatan kaniadto. Ug sa katapusan, mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Ilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya didto sa Bohol. Kung sa madahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga teorya ug adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ni kita og nangamatay og ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na sa panahon sa tinguan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan kada labay nila sa salog ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga Hilongos. Gikan sa giila nga pangu sa unang mga Hilongos nun nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang mga katsila dinhi sa Hilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga Hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Hilongos niadtong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Hilongos wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagin taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Hilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Hilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Hilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag karon unya nga pagpangatake sa mga muro
nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga Moro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos og mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matud pa nga ang kapanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kapanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kapanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga Moro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manicar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Ilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Ilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongosnong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Mabuhi ang mga Hilongosnon. Hilongosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga motomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lamian barato gusto pong init daling na adto na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit monay pandesal Frances Elorde og cheese bread dali na ato na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious absolutely delicious
Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa Panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa Panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa unsa pa imong gipaabot, adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa na himutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Video Pros Clinic sa Kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na gini state-of-the-art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Video Pros Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Hilongos nga dunay digital nga x-ray machine. Hapsayo gamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Video Pros Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Hilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capaje o ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa Ong nga dinayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas, usa ka bahandi. Hilongos Aggregates. Magtukod ka magbay, tamakanan ba imong yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutomod sa inyong mga painahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit, sa Lola Luz mamalit. Lamian, barato, gusto kong init, dali na adto na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan, sa Lola Luz mamalit. Monay pandesal, Frances elorde og cheese bread, dali na ato na ta. Lola Luz, garantisado gyud nga lamian. Lola Luz, sigurado yung
Gusto ba ninyo og quality lights and sounds sinilita sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider? This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya og ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale o retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa unsa pa imong gipaabot, adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangkan. Limpyo ang karne sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, uniara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa CV Alcuino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Fulache Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang
Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na gina state of the art nga laboratory na aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing unang nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una ug ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C, nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe ug ang medical director sa Villaflores Clinic na si Dr. Rebecca Barbosa o nga ginayugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang oras, alas 10:23. Hilongos, atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos, atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos, atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos, atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga igala, kumusta na? Good morning nga po, Hilongos! Welcome sa lain na sa itong papanag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, Hilongos sa lungsod, mga igsoon. Hilongos, atong lungsod. Kaharuhay ko ang kalito, nang ginaot kong ikaw naman. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa itong pinanggaon, manghihuna-hunaon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa itong buutan nga mahan sa lungsod sa Hilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa hapon, kini nyo bus nga lagad sa kahanginan. Ang inyong amigo nga way paglupan. Ang inyong amigong bungoton, Najib Montera Cubio, makiguyog ang pinanggahang itong takarok-untop alas 11 ang takna ni Ining Kabuntagon. Mapasigar ko kung Hilongos mo. Kabuntagon kay sunod kay Hilongos mo nining adlaw, mga igalang nga Martes. Hilongos
Adlaw Martes kay igsuonan ko pizza. 20 na oy sa buwan mga igalas Mayo tuig 2025. Akong inspirasyon. Oh, Ginoo. Kumusta tong mga suki nga mga tigaminaw? Ang hinaut ko nga nakamo diha karos ka piskay kadasig iman kamaya. Dito pa nag-uban mga higala sa tulumanon ang inyong tulumanon. Hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilumos atong lungsod. Hilumos atong lungsod. Hala, kumusta mo karong buntaga? Diin man mo gikan. Di pa sila kada pa ko gipang kontak daghan. Ada pa ko gipang kontak daghan kay nangizawat lagi taon tagdogang mga higala nga kuan. Dogang tingos bawas kinabuhi. Hello ain taon. Sa taon naman ta. Teka hapon gi chatan ko ni Ma'am Josil Abinuha ulan nga apil ko kus potol kagahapon adlaw. Di dagahong kabuhi ing saka. Saan nga itong kinabuhi mga gala nga permi man tang trailing. Atong kinabuhi nga permi ang trailing. Maputlan, dili. May motor, may embargo, dili. May internet, maka-live, dili. Aray! O nga itong kinabuhi lagi, perming trailing. O rin nakanindot na to. Okay, og dili na po tayo ngon ini. Awa na tayo lami. Awa na tayo lami. Dala. Adlaw Martes kay igsuonan ko. Kumusta man mo diha? Usa ka semana na mga igala ang nakalabay human sa piniliay. Diyan nagipagawas mga igala nga resultado ang Commission on Election, COMELEC, sa nakalabay mga higalang eleksyon. Nitingog na gyud ang katawhang Pilipinhon. Hilumos atong lungsod. The people have spoken. Matod pas in English. Wala, di na gyud mabangbang. Mao na gyud ning listaha mga kaigsuonan sa kini ang mga senadores. Mao na gyud sila. Unya kini ang kagahapong adlaw ang gipang proklamar ang mga party list. Sumoy probinsyo ining party list ko taon. Ay. Ha? Ang giingon ra mga igala sa konstitusyon nga ang makalingkod sa party list mao ang grupo mga higala o sektor nga nakakuha og 2% sa voting population. The list ba, no? Every 2% sa voting mga higala population mao nay number of seat sa usa ka party list. Example, usa ka 2% ana, usa ka seat. Lain nga 2%, lain na pud nga seat. Hangtod sa ikatulo, no? Totoo na mga higala ka mga lingkuranan. Tinga bitaw kong Diwata nganong hingdawat sa ika-4th nominee si Diwata. Bisa pag usaw tong sumada di kasi sa makalingkod. Aray! Tuto sa pure mga higala ulog-ulog. Ang Diwata po dawat po. Ingon wa na. Saan mga lingkod mo tao? 4th nominee ka man sa kuto mas tuko ka mga lingkuranan. Ang isa pong kagaraling, dawat mo siya.
Mapay nangampan niya. Saba diha, nga gabae. Number 1 mga higala nga party list nga giproklamar sa komisyon. Tutuni ka mga lingkuranan, no? Naangkon, akbayan. Oh, matod pa ni kani Secretary Ronald Llamas, kung mahal mo, akbayan mo. Aray! Oh. Nakakuha sila mga igalag tutok ka mga lingkuranan kay 6.63% man ang ila mga higalang na angkon nga boto gikan sa voting population. Oh. Ikaduha, di ba ni mga batang guwang? Mga batang dagkong kabaw? Aray! Ha? Duterte yut! Oh. Kuan, 5.57%. So, dano ni sila duha kalingkuranan. Ikatuto, tingog. Dunay duha kalingkuranan, 4.34%. Ikaupat, ambot og naon sa pagkaunsa ani. Programa mga higalas gobyerno nahimo mahinong party list. Aray! Di credit po din ho. 4 piece. Kaya sa kita di mo butar nga. Membro ka, naturang butar ka. Labi pa og appeal ka sa waiting list. Napaka mga higalas waiting list. Napaka maka-appeal sa pagpangobra. Matangkaroon ko niya. Wala ka ma-appeal sa mga sitting pretty. Dilitanan ha, dilitanan. Oh. Butar do ka. Oh. ACT-CIS. Ika-5. Oh, doon ay usa ka lingkuranan. Ako Bicol. Usa ka lingkuranan. Uswag Ilonggo. Kini ba ang giingon mga igala konstitusyon na 2%. Sa to pa og 6% imong nakuha. 6 divided by 2, tulo. Pero kining uban 1.38, no? 1.28, 1.24, ang katapusan 1.14. Ano man ni mahisubay ang taon si Hiklad mga higalang lagda, no? Kaya lagi ang bag-o mga higalang ruling sa Korte Suprema may tungod ining party list kay anong kuno ang ubang mga lingkuranan nga dili maukupahan. Mao na nga bisag di kaabot og 2% aron nga sila makarepresentar sa ilang mga sektor, i-appeal sila kuto makahingala nakakuha og kapins 1% nga mga boto. Gida no? Nagsuhol tayo ng klase sa mga tao yun ini. Kini ba mga higalang mga grupo nga makakidungog rata o makakita ta panahon kay sa unang eleksyon. FPJ Panday Bayanihan Ginoo ko unsang taon ni ay. Solid North Party Malasakit Bayanihan LPGMA Co-op Natco. Ang mga kooperatiba ni. Oh. PPP Pastilano. ML. Oh sorry, korta padala. Siapa? CWS. Oh sama nih, Catholic Women's Sorbi. Ano Civic Welfare Society. Civic Welfare Society. Dede, appeal mo ko ni sa una. Civic Welfare Service. Aray! CWS. Stilan. Kini baro pag tinunto namang lamang ni nato mga igala sa kini bang party list system ba ato yung ginana paglugos ba no ang mga lagda sa balaod nga maoy gi patuman din sa ato sus ato oy mao man lagi giingon na ato kadtong gipanrasonan. Oroy
Pero usara mga higala ang pasabot sa nakalabaing eleksyon. Unsa man nga di madag pinasikatay ang pinili ay, no? Di po ta makaingon nga mada mga kaigsunan sa Patapurma. Oh, kay human naman tanya na, diha may grupong Huway Patapurma, landslide win man. Oh. Di madag pinasikatay kay dagan sa mga artista nga parot. Lois Manzano. Oh. Si Mr. Efektibo. Willie Rebillame. Oh. Jimmy Bundok. Oh. Let me be the one. Aray! Dan Fernandez. Oh. Gani ang mga survey doon na mga higalay gamayng lapso, no? Kay wa mang tunong. Spoko ni muna, no? Nagnumber 2 Bam Aquino nga sa mga survey sa labing away sa mga survey sa wa pang eleksyon diha sa mga higalas ika 16 17 silang Kiko. Karon sitting pretty. Oh. Again so katong idol. Lito Lapid. Murag naiingon nga eksperto nga ang pagbutar ko ng Lito Lapid nahug na lamang ko bang muscle memory. Aray! Ha? Muscle memory. Oh, kay hapit man ni kada eleksyon mga higala naa siya. Oh, kusara man ni palabay ra man ni usa ka eleksyonan, himbalik na pud. Oh. No, na wala bang muscle memory nga Lito Lapid, maintain eh. Kana. And usapod na punto. The Duterte force mga higala is still a force to reckon with. Napagyod gihapon mga higala ang di kanya gihapon naagyod, no? Ang daghan mga higala nga nagtuo sa naratibo nga gibatugbaw sa pamilyang Duterte. Hilumos atong lungsod. Oh, daghan gyapon na to ang di muli mga higala og unsay balido nga argumento, unsay kanabang naisubay ba saktong kuan? Sakto mga higalang sumada. Oh, imagine na ang mga tao mga higalang nagyama-yama og ni gumos sa balaod, mao na karoy champion kay sonans good governance. Good governance, transparency, accountability. Haigot. Haigot. Daghan man lagi po nato mga higala ang nagpagaid sa duha ra gyud ka grupo, no? Mao ra mga gyud ilang gikalawat, duha ra gyud intahon ka grupo. Either Duterte or Marcos. Dili pwede para natong mga tao para sa mga Pilipino? Ha? Dili pwede para natong tanan? Kaya nga no bang di man nato mga higala i-hold accountable ang mga Duterte at the same time ato pong i-hold accountable kining Marcos ug Romualdez. Hilumos atong O lungsod. ang tanan mga higala nga mga public officials nga accountable to the people. Nganong ato mang limitahan ang atong mga kagalingon ining duha ka grupo? Abi kay nagaid ta mga higala sa atong pagbilib sa atong idol. Atong butahan atong kagalingon nga kuan di ta mo kalawat bisan unsa mga higalang rason, no? Nga atong tan-aw putli ug ulay anong idol. Aray!
Nagingnom ta mga igala nga doon ay mga kahiwian, doon ay mga tinunto. Daso tag ingon, agka na de sila wa. Mao manggani. Agin ng mga idol o ang kining uban po ng mga politiko nga naa diha mga higalas katungdanan, they are all accountable to the people. Ato sila in taon mga higalang paninglan og naunsa ning unsa, ha? Ha? Ay porbida po nang di na lamang tamanong baling kay lagi atong idol, ha? Kaya kining mga kulot tong idol, labaw pa mo ning mga kawatan. Tanawa ra gud, no? Mangyugpos ta mga higalang, maghisgot ta og accountability papaningil sa atong mga buhis. Mangyugpos ta og ang nalambigit ang atong mga idol. Oh. Pero pag humas eleksyon, ang sobre mga higalang nga inatag na dili pagkasud ato. Porbida makapost sa Facebook, porbida, no? Mura ka dog, dako ka utang ang mga kandidato. Aray! O makapaningil ta, wow! Karabang entitled ka ta, oy, no? Entitled ka ta makapaningil. Pero day ato mga galang buhis, atong kagulingong kwarta, atong siningtan, atong hinaguan. Kay ato mga idol lalambigit, hindi ta manumbaling, bahala mo diha, basta mo ning idol. Bahala kawatan ni, basta sila ra. Aray! Pastilan. Ambot og diin na to ni nakuha ning iniining kalaki. Ha? Mao lagi na, no? Samtang mga Pilipino pa'y namudso ining Pilipinasa. What more can you expect? Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos atong lungsod. Alas 10:43 nas kabuntagon. Oy, ato sa Palotson kining mga importante kadto nga mga kuana, small business. Ato sa Palotson kay apikit sa oras. Magdali ito kung human ka na bakulang lakon. Sige lamang ato sa Palotson, ha? Mubalik ta human lamang nini. We will be right back for more. Promise. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lora. May mong order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, puto kutsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lora. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangita lang si Winsilin Fortaleza Lora. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Anan himutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak ka lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, syae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pa jud nga humba. Ano na pa jud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes? Mimumais Eatery and Catering Services. Anan himutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582.
May Mumbai Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Kung nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa IV Ghost Ukay-Ukay. Naa sa building sa Merkado Publiko, sa Kalye Kanunay o sa CV Alcuino Street, tapad sa Chooks to Go. IV Ghost Ukay-Ukay. As low as 10 pesos, mahimo ka nang makapalit og mga sinina alang sa kabataan. Costume sa mga superhero, Amerikana, gown, branded nga mga kasunis maong, shorts nga bakigol, salikos mga dagog lawas, polo, long sleeve, kurtina, habol, punda, bedsheet, mantil ug uban pa. Adtuan na ang IV Ghost Ukay-Ukay. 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 This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. The Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Atong takna, alas 10:48 nas kabuntagon. Hilungos atong lungsod. Balik mga igalas na panag-uban sa Tulumanon, ang yung Tulumanon nga hilungos atong lungsod mga igsoon. Good morning, Bagusab, Hilongos! Welcome back mga igalas na panag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon, hilungos atong lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Sa gihapon, padayon ka muna nagpaminaw niya boss nga lagad sa kanginan. Ang inyong amigo nga way paglupad. Ang inyong amigong bungoton Najib Montiracopio makigdoyog kay pinanggahang tagarong untop alas 11 ang takna ni ining kabuntagon. Oy, good morning Ma'am Inday Viris Villejo. Good morning Boss Aton. Good morning po, Laura Galia, Idol Dudes Maniha, Sir Efren Castellon. Diha sa akong pagpapalala Nanti Aquino, atong apilon kay gisukmatan to. sa mga pangandon. Napikihati. Sa mo paingon, mapasigal ko kung hilongos no. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilumos nung ikaw ang akong inspirasyon. Oh, hilumos.
basta na ikaw karon. Mahal kong hilumos nun, ikaw ang akong inspirasyon. Hilumos atong lungsod. Nueve minutos mga igala sa di pa mohagtok ang ika alas 11 kabuntagon. Uy, ugma day tuod ha? Ay! All roads lead to Barangay Santa Margarita. Ugma pohon 21, 22. O na lamak 22, 23. Sila, no? Dining nabita, sigurado tang daog. Aray! Sigurado tang daog. Napa mga higalay sa buwan sa Hunyo, ayay ka, ha? Napay atabay. Ano pa ganing gumis day sa di pa mga higala mo tapos ang Mayo? Gumis sa pensyon. Alaga doon. Tanaw na to kinsay mga gahi kaysa dili mga hiwi. Pastilan. Alas 10:53. Apiki matas oras ugma lang man ni tiwasong isdot no. Kay matod mga galas inyong idol. Oh. Idol zo bongbong. Dili ong Marcos. Matod mga galas Presidente Bongbong Marcos. He is willing to reconcile with the Dutertes. Hilumos atong lungsod. Ay, good. Ay, good. Human mga higala sa tanan. Ha? Dili lamang ba kay mga dughan nga samad, dili lamang kay mga relasyon nga nangaguba, kundili kana bang naglinya na gyud og latid kay igsunan si Vice Presidente Sara Duterte. Nyadto pa, no? Sa pagkagumos pa mga higalas unit team. Gipang sunog na ba ang mga taytayan? No? O napadag rin katandog uno, dol? Aray! Isaliot ko, mas madiha, oh. Itaw. Apohon, ato ng tagaag pagtagad. No. Kining ingon nga reconciliation, I doubt, no? Ay noon, no? Wa may matag-an ini politika, pero with the kind of personality ba sa mga Duterte, o mga nila na maton, mga higala, the whole, si Amy Marcos. Ha? Wa mga nila maton, the whole, no? Ang kinatabukan nga Amy Marcos. How much more ka murbida po, no? Kini ba, it shows the kind of personality sa presidente nga dili gusto mga higala o gubot, di gusto samok, di gusto mga higala o mga kuan, kana bang hasol-hasol.
But atong klarohon tingali nga the line mga igala has been drawn. Bridges has been burned. Humana ba, no? Nabuhian na mga igala ang dili angay buhian. Og magbalik man tingali, I don't know, no? Isig tan-aw sa yung mga tagsa-tagsa ka mga likod. Aray! Labi na karon mga galang humana ang midterm election. Oh, humana ang midterm elections. Matod pa mga kaigsunan sa mga hana sa politika nga after the midterm elections, matod pa nila ang presidente will become a lame duck. Hilumos atong Ang lungsod. lame duck. Kana bang itik mahilang di ng poslan? Aray! Itik bang di ka produce mga higalag balot? Wala, padong naskal. Kaysa magkaroon mga higalaw nga naprobar sa mga Duterte nga yes, they are still a force to reckon with the result mga higala of the election. Unya ang mga nanaog, let us be reminded nga they are all politicians. Ha? They are all politicians banking mga higala on their political survival. Mag-unsa man ang imong loyal o padong ka mga higala stigmaok. Mao man ni ang salida mga higala sa atong political system, no? We have a very weak political system. Oh. Gani wa tay matawag mga higala nga kuan, wa tay matawag nga Democrat o Republican. Wa agnaa sa itong mga politiko, survivalism. Aray! Sumagor, PDP laban kanya to. Oh, sa pagdagan mga higala ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, pila ka mo kongresista sa PDP laban? Usara. Pagdaog niya, super majority. Pagdaog mga higalas Marcos, ang naibilin sa PDP laban, pila na lang kalugas. Kini karon human mga higalas eleksyon. Aw. They are kuan manggod, political butterflies. No? Wa man gud mo tuhop gud lagi mga higala ang kini bang sistema ba sa politika ba? Unlike mga higala in the US, no? Nga og diha ka bisan pag di mo magkauyon, Republican ka, you will remain a Republican. Og di mo magkauyon nga mapildi ka na padung ka retiro. Oh. Pero og dinis ato og di mo magkauyon, magtukod to kaho. Aray! O sa man di ay. Ay, good morning, Ma'am Zilda Villahermosa o Garrio. Murag tog na or ba tingala ron diha, Ma'am? Labo ba kang good pas morning, Sir Joy o Garrio? Ang kinakusgan mga sa Game Day Threads. Ang pangusa, mga kapitan sa lungsod sa Ilongos, ABC President, Central Barangay Captain, Idol Cap Manoy Richard Benedict, Cap Manoy Rick Villahermosa o Garrio. Dapay mensahe, Dick Israel, maadzong buntag maestro. Sabay nakaadso in taon ting. Aray! Coach James Paulo, good morning, Coach. Paman yung padag video, Coach. Aray! Ada taon, Coach.
Oy, untop na mga galang alas 11 kabuntagon. Sa unta man nga ano igong panahon ha, aton tiwason ugma pon ha. Sa sadot ugma ha. Hercules man ugma, di pa man ugma adlaw ting ligol. Oy tod, nang libon na ito ko og atong Amigos 15-in-1 Skinek Herbal Cafe Mix. Ganahan mo magpalibot? Dayon. Malit ang taon mo. Kaya hanggang apas ka mayroon no? Musta imong day to or today only? Still lang. Mabalik pa na nga video lagi. Speaking mo ko na mag-question. Nalaw at ikaw mga galang panahon. Aton ugma na putpohon. Sangan mga galang kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon manggihon-naon na pangabaga sa mga lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa tubutan nga man sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kini yung boss nga lagas kagina na isong amigo nga way paglupat. Ang isong amigong bungoton na si Montiracobio manamilit og moingon. Ang katarong ug ang kaangayan magabiling idlas kana kundili pangitaon sa katawhan. Adto na Minoy. Kaya salamat sa pagtubay. Adto na sila. Majo good morning Hilongos. Soar high. Hilongos, atong lungsod. Slowly grazing, bodies of water on our girl is streaming.